May hapon sa tanan, nanapod kita sa light them with my word. Ang sinimana nga pagpaambit sa kinabuhi sa layko. Ang atong ebanghelyo karon kinutlo sa San Lucas Kapitulo 1, versikulo 8. Brothers and sisters, sinati na ba mo o gananang inyong anak mangayo o bagong cellphone? Dili gayod mo undang adlaw-adlaw kanunay magpaluap. Kaya ang iyang rason kay ang iyang cellphone dili na kaayo magamit kay karaan. So brothers and sisters, hangtod nga kanunay niyang balik-balik makaulit biya, no? Kamo sinati magayod mo. Karon hangtod nga napalitan nimo kay ngano? Siguro gituyo og buak ang display, gituyo og buak ang cellphone, buak na unsaon man nimo, di na gayud mahimo, imo na yung kanana ang palitan. So brothers and sisters, mao ni ang gibati sa usa ka huwis nga gibalik-balikan siya sa usa ka balo kay nangayo sa iyang kanana ang iyang katungod, kay naay iyang kanang gisumbong niya nga siguro gipanamastamasan siya o naay atraso ang iyang gisumbong o ang huwes siguro kibalo siya nga naay katungod ang usa ka balo, but wala gyud niya sa tagad-tagara kay kani ang usa ka huwes, usa ka kurap, usa ka dili mo tuo Ginoo, ug usa ka tawo nga dili gyud kanana ang makita nimo manggiluyon siya o naghatag siya o tabang labi na tong gipang lupigan kani kay klaro man gyud ni gilupigan ang usa ka balo, wala gyud niya taga-tagara hantod nga gikapuyan na gyud siya, gisamukan na gyud siya kay kala adlaw kanunay nga balik-balik kaniya iya na lang gitugutan, no? Sumuni ang but pasabot sa atong ebanghelyo karon nga gitugutan na lang niya, iya na lang gitabangan ang usa ka balo. But ang Ginoo dili nga ani, brothers and sisters, sa ato ang kanunay malampuon, no? Gitawag nini nga kana bitawng malahotayon nga pagampo, kanang pagampo ba nga makanunayon nga pagampo. So kanana gitubag kita sa Ginoo, no? Ang Ginoo dili pareha sa usa ka huwes nga dautan nga huwes. Maayo ang Ginoo, no? Mutabang magani ang usa ka dautan nga huwes sa usa ka balo nga kanana ang gilupigan ug kanunay nga balik-balik sa opisina. Mitabang nga gani siya. Unsa pa ka ang Ginoo? Mo ni ang gitudlo nato kang Hesus nining panag-ingnan sa pagampo. So brothers and sisters, wato kita sa ebanghelyo. Unya gisugilon ni Hesus kining sambingaya aron pagtudlo nga gikinahanglan nila ang magampo og dili gayod nila wadon ang paglaom. Dili gayod wadon ang paglaom. Unsa may but pasabot ini niya mga kaigsunan ko? Kanana ang magampo bitaw nga dili na gyud madiskurahe, nga dili gayud nga katapusan kanunay nimong pagampo, kanunay nimong pagampo, madugay mo undang na lang ka pagampo kay ang imong pagtuo nga dili na gyud katubagon sa atong Ginoo. Ngani sa atong niaging Domingo nga ako ang gitudlo kaninyo nga may tulo ka matang sa pagampo, no? Nga pagtubag sa pagampo pareha sa traffic light. Ang pagampo usahay tagaan ikaw og kanang red light, no? Go, sige, kanana ang tubagon imong pagampo, sige. Og usahay red, dili kana para sa imo, muna nang ang Ginoo ingon ayaw, dili gid kana para sa imo, dili kana maayo sa imong kinabuhi. Usahay yellow, kay nga naman pending sa kanana ang
napay mga pamaagi ang Ginoo nga iya sang tan-awon o klaruhon. Kaya ang pagampo magud kini naglangkob dili lang kita, naglangkob usab sa ubang tao nga nalambigit ka nato nga naipikto pod ang pagtubag sa Ginoo sa ato ang pagampo sa kanila mo nang or naay kalambigitan ang ato ang pagampo ang gipangayo nato sa Ginoo kay ati manon pod sa Ginoo atong mga tawhana nga malambigit sa ako ato ang pagampo. So brothers and sisters, in 1 Thessalonians chapter 5 verse 17, pagampo sa tanang panahon kuno kita magampo, no? Sa Romans chapter 12 verse 12, pagmaya kamo tungod sa inyong paglaom, pagpailob kamo diha sa inyong mga kalisdanan, o pagampo kanunay, no? Sa ato ang pagampo naagyuday ang kanunay pagpailob o pasensya o paglaom. Sa Episo kapitulo 6 bersikulo 18, buhata kining tanan diha sa pagampo ug pangayo kamo kanunay pinaagi sa espiritu. Tungod nini pagbantay kamo og lahutay gayud. Pagampo kanunay alang sa tibok balaang katawhan sa Dios. Dili lang ang atong pagampo nga kita lang ang kanunay nga magampo para ra gyud sa kanunay kanato, like karong panahon na atas kataladman, no? Kanana ang ngani naguna ang ang iskandalo sa mga flood control, iskandalo sa misuse, no? Dili may paggamit sa atong mga pundo sa panggamhanan, sa atong kwarta, sa atong buhis na natigom sa panggamhanan o korupsyon, no? Gibulsa ang mga ato ang salapi nga dito sa project paingon tuwa po sa ilang bursa, dako po ang ilang pahak sa atong mga proyekto. O brothers and sisters, gisamutan pa yun kay nasunugan, gilinog, gibahaan pa yun, nasunugan, o naatanan, brothers and sisters. Ang tendency mo kunin ang atong pagampo panghimaraon sa uban nga katong mga nakasalaon, no? Atong iampo sila nga maldisyonan ta kamo na dili ka na mao ang atong pagampo sa kaluoy ka ang Ginoo maluluyon manggihatagon ang Ginoo motubag sa atong mga pagampo ngunay. So ang atong pagampo sa iuli unta ang mga kwarta nga ilang gipang kurakot o makaamgo unta sila sa ilang binuhatan o ilaha untang utrohon ang ilang mga kinabuhi. O kita pod nga unta malikay unta kita sa tanan-tanan including katong nakasala, malikay unta kita sa kataladman, no? Kita tanan kayo may man og ang linog mulinog ra sa katong nangawat na apil biya ta. May man ang baha lang sa katong naay pangawat na usay kita ra baga mabaan ang gatunto ang mga biktima, ang mga inosente mo nang atong pag-ampo kita tanan. Ang katong mga nakasala mausab unta, iuli unta nila, makonsensya unta kita nga walay binuhatan na ingon niya na mag-ampo unta kita nga mangimpinyo kita nga madungupod atong boses nga nila nga kita tanan kinabag-an sa katawan, nagreklamo na gayud sa ilang binuhatan. Brothers and sisters, mo kana ang pagampo, dili magampo kita ra, no? Yun siya nga magampo kita sa mga katawhan sa Dios, kisa mga katawhan makasasala o dili makasasala. Sa verse 2, sa usa ka lungsod dihay usa ka maghukom nga walay kahadlok sa Dios ug pagtahod sa mga tao, ug may usa ka byuda, usa ka balo niadtong lungsura nga nagbalik-balik pag-adto kaniya aron paghangyo nga panalipdan ang iyang katungod, no? Iyang katungod mingon ang byuda,
tabangi in taon ako batok sa akong mga kaaway, no? Tabangi in taon ako batok sa akong mga kaaway. Munang si Jesus nagpresenta nini og duha ka tawo. Usa ang makasasala nga usa ka kanana ang maghuhukom. Wala ka respeto sa mga tao nan. Wa po siya magrespeto po sa Dios. Ug ang usa ka byuda nga wala gyud magundang sa iyang pagiglimbasog, no? Sa iyang pagiglimbasog nga ihag yung kanana ang ilikramo ang iyang katungod nga ipanamastamasan nga tagaan siyang hustisya diha sa usa ka huwis nga walay respeto sa iyang isikatawo. Sa versikulo 4, sulod sa taas nga panahon ang maghukom, midumili pagtabang kaniya, apan sa katapusan miingon siya sa iyang kaugalingon. Bisan tuod wala ako'y kahadlok sa Dios o pagtahod sa mga tao, apan tungod kay nagsigi man og samok kanako kining maong byuda. Panalipdan ko na ang ihang katungod, kay kung dili ko kinibuhaton, magsigi siyag balik-balik hangtod nga kaupsan ako pailob siya nanoy. Basig maupos na ang iyang pailob, iyang kaulit. Yung na ba kita? Kung naay kanunay nga hangyo nato sa atong mga anak karon nga papalit og cellphone, yung na ba kita? Muhatag na nang kita kaysa tungod sa paglikay sa kasamo, no? Daw binay daghang ay makililimos diya, baho pag yun o hugaw pag yun. Kanunay panguhit ka nato labi na diya sa simbahan. Yun anak bagit kita, muhatag na lang kita kay kanana ang kaulit kita. No? Kaulit kita, mubalhin na lang taglingkod. Oo, tungod sa imong kaulit, di na lang ka musimbag dayon. Tungod sa ilahang, no? Muna ni ang rason, no? Muna na ang na aghat ang usa ka huwis nga dautan nga huwis nga iya na lang ihatag. Ang ato ang Ginoo dili man siya dautan, but ato ang Ginoo gitudlo ni Jesus yung ani unta atong pagampo sama sa usa ka byuda, pagpangayo usa sa sama sa usa ka byuda nga makanunayon gayud nga atong pangayoon sa Ginoo, iya gayud kanang ihatag. Brothers and sisters, wala magkinahanglan kanato. Kita man tanan nagkinahanglan, no? Dili man yun maghulat lang kita nga kita tagaan sa Ginoo. May magyud kanang kita gyud ang mangayo. O kung kita mangayo, ma-purify man nato ang atong gipangayo og panalitan og dili pa na ihatag sa Ginoo kanato. Kay basin baya og dili nato kayo gikinahanglanon. Basig atong gikinahanglanon dako ra kaayo. O mahal ra kaayo. O dili ang ayan nga ato ang kanana ang kunon kay ngano man mahal ra kaayo. Dili nato magahom sa pagbayad. Basin ang Ginoo mo purify nato nga gamay-gamay ra pud imo pangayo og ihatag sa Ginoo. Mo man ang usahay. Yun ana ang pamaagi nga persistent ang ato ang pagampo kay usahay dili nato kibuan biya ang ato ang gikinahanglanon. Abi nato nga ang atong gikinahanglanon mao na dili di ay sobra raman day kaayo atong gipangayo. Or it could be nga ang atong gipangayo pod persistent ta kaayo. Pagkaingon tas Ginoo, Lord, gamay raman day akong gipangayo, Lord, kulang man ni. So ang ato pagampo relational man guni atong pagampo sa Ginoo, brothers and sisters, no? Ang atong gikinahanglanon mas may magyuna ibungat nato sa Ginoo, no? Atong i-communicate diha sa Ginoo aron mahibaw-an nato og gikinahanglanon bagyod nato og mao bagyod ang atong gikinahanglanon og insakto ra bagyod ang atong gikinahanglanon. Og brothers and sisters, dili ngon ana dayon kasayon nga tubagon kita sa Ginoo kay iha kanang ipakita sa ato nga kanana ang ato sang i-evaluate og mao ba gayud ang atong gipangayo.
Nayusahay dugay. Dugay niya matubag, brothers and sisters. Makita man nato na sa Salmo 90, versikulo 4. Moingon tagdugay makaitang gitagaan sa Ginoo. Dugay man kita kaayo nga gitubag sa Ginoo, but ang sa Ginoo moingon ka nga usa ka libo kanato usa ka adlaw ra na sa Ginoo, brothers and sisters. Kung basahon nimo ang kanang Salmo 90 versikulo 4, no? Ang usang adlaw sa Ginoo 1,000 days sa ato o years ba karon, no? Meaning dili na to maingon nga kana na ang dali-dalion. Kay nga naman sama sa akong giingon nga ang Ginoo iya pang yatiman ang uban pong mga katawhan. Like for example, imong giampo ang utang sa imong igsoon. Dugay gayud kayo ang imong igsoon nangutang sa imo hangtod nga kananaang hapit na gyud nimo ipabarangay siya. Kay dugay mga siya mo kanana mo bayad unya dako ra ba iyang giutang. Bato magpasabot ang ato ang persistent nga prayer nga tama na gyud diha sa ato ang kanunay panghangyo sa Ginoo, wala gyud tay pagabuhaton. So nga unsa ka ang atong persistent prayer, ma-evaluate nato og mayo nga tuod no akong tubangan akong isuon nga makanegosyo po siya gamay para makaganansya siya makabayad sa ako. O mo na ibut pasabot nako nga ang imong isuon utro pod nga atimanon pod sa ato ang Ginoo nga unta siya pod makaamgo nga siya magnegosyo para makaganansya siya dako makabayad sa imo. Apan kung ang imong igsuon dili kayo gasalig sa Ginoo o dili kay ga ampo sa Ginoo, dili kayo diha patabang sa Ginoo nan dili gayud gana madali ang pagbayad sa imong utang, brothers and sisters. Otherwise generous na lang ta sa ato ang kuglihon, ato na lang ihatag anyway, ato man ang igsuon, no? Kung gusto nimo pangayon yung magbuhat ka sa ingon, tabangan nimo imong igsuon, no? Pailhon siya nimo nga naay Ginoo nga dili maayo pud ang mangutang nga dili mo bayad. But brothers and sisters, ayohon nato sa pagbuhat kana, no? Muna ang Ginoo makaingon ka nga dugay kay siya mo tubag. Unsaon pagadugay? Daghan ang iyang giatiman sa imuhang pangayo, dili lang ang imuhang gipangayo mo iyang tubagon apan atimanon po niyang uban nga maapektuhan sa imong gipangayo. Daghan kayo nga mga rasunis, daghan kayong mga sitwasyon, brothers and sisters, no? So in versikulo 6 iyon siya, og midayon ang Ginoo, pamatian ninyo ang isulti ni adtong daotang huwes, karon dili ba ang Dios maghukom dayon dapig sa iyong kaugalingong katawhan nga nagpakitabang kaniya sa adlaw ug sa gabi? Maglangan ba siya sa pagtabang kaninyo o sa kanila? Sultihan ko kamo nga ang maghukom siya dapig kanila ug dalion niya ang pagbuhat nini. So muna akong istorya sa inyo. Dalion gyud sa Ginoo. But ang paglihok sa Ginoo, brothers and sisters, para sa iya usa ka libo ka adlaw nga nato, usa na kadlaw kaniya. Kaya nga naman daghan man kaayo ang iyang atimanon, brothers and sisters. Bili man lang kita, no? Kung tanahon nimo, brothers and sisters, sa kanana ang kanhing ato ang ebanghelyo karon, makita nimo nga pagtuo man day kaniniya nato, no? Atong pagtuo diha sa ato ang pagampo. Ngani kung ato ang pagampo wala diha ang atong pagtuo sa Ginoo, magunsa man lang, no? Atong niaging ebanghelyo sa kanang mustasa, no? Kagamay sa mustasa nga ang atong pagtuo kuno kinahanglan kung naa kita gamay ayo nga sama sa mustasa, maka
makapalihok kita sa bukid, makapabalhin kita sa bukid, no? Kay mao man gani ang ato ang pagtuo nga naay pagsalig sa Ginoo. Kung ang imong pagtuo nga naay pagsalig sa Ginoo nan mabuhat gyud kana, malihok gyud kana sa Ginoo. Kay ang pagtuo man gud nimo mao man na ang imong relasyon dito sa ato ang Ginoo. Mao na ang ato ang vertical nga relasyon. Ang atong pagsalig sa Ginoo, labi na pagsalig nato kay ang atong pagampo, nag-involve man sa atong igsoon nga nakautang, nag-involve man sa ubang tao nga naay kanang mga atraso sa ato, no? Nakapanlupi ka nato, naay mga usab nga mga apan nga atong gireklamo sa Ginoo. So nagtrabaho kita sa ubang katawhan, nagsalig kita sa Ginoo, nagsalig usab kita sa atong isikataw. Mo kanang horizontal nga kanana ang ato ang relasyon sa uban. So kung tanaw nimo vertical nga pagtuo nato, inuban sa atong pagsalig, then mo kana ang ato ang cross, no? Naagyod ang ato ang cross diha. Brothers and sisters, ingon siya, kung ikaw mustuo kanako, musalig kanako, ug muban kanako, musun kanako sa akong pamaagi, deny yourself, take up your cross and follow me. Sundon yun nato ang pamaagi sa Ginoo. Brothers and sisters, ang pagtuo nato sama sa usa ka gamay nga mustasa. Kung tanaw nimo pud ang ato niaging simana nga ato ang ebanghelyo sama sa usa ka kanana ang sanglahon sa napulo. Nangaayo sila while on the way. Gingnalan ni Jesus, pagpahiling ka mo dito sa inyong pare. Naayo sila while on the way. But human sa pagpahiling sa ilang pare, nimbalik ang usa ug ninghapa ug nagpasalamat og may sa Ginoo. Baton sa iyang istorya, tindog, bangon, stand firm, no? Kaya nga naman ang imong pagtuo mooy nakapaayo kanimo. Muna isulti niya, no? Ang imong pagtuo o ang iyang pagtuo din ay aksyon. Nagpasalamat siya, brothers and sisters. So muna siya nga ingon siya nga sa ato ay pagtuo gikinahanglan day og aksyon. But kani ato ang pagtuo walay aksyon ug dili kani nato magsalig kita sa ubang tao o magsalig kita sa Dios nga kini tubagon. Muna karong adlaw sa ato ang kanang ebanghelyo, iyon siya nga kinahanglan sa ato ang pagtuo. Naa kitay relasyon sa Ginoo, naa kitay communication sa Ginoo, naa atong pag-ampo diha sa Ginoo. Ug ang atong pag-ampo persistent gayud inubanan sa atong komunikasyon diha sa Ginoo. Nining pagtuo nato atong gipangayo sa Ginoo. Persistent, no? Makanunayon og malungtaron nga paghangyo sa Ginoo sa ato ang gikinahanglan. Mao kana ang usa ka biyuda nga babae nga nagampo siya, brothers and sisters, ug makanunayon yun ang iyang pagampo. Hangtod siya gitubag siya sa huwis. But ang ato ang Ginoo dili man usa ka huwis nga kanana ang dili ga respeto sa katungod sa isikataw, but siya usa ka Ginoo nga maluluyon o giatiman niya tanan. Dili lang ang katong nagampo ang iyang giatiman, but giatiman niya tanan. Muna usay makabati kita nga dugay man kaayo. So brothers and sisters, muna naa kitay pagsalig nga atong pabuton, pasensya kita, o ang Ginoo hibalo kita gitubag na kita Ginoo on the process ang atiyang tubag. Nagkinahanglan kitang pagtuo nga kanana ang
na ay aksyon nga mutabang usab kita sa atong makanunayon nga pagampo. Naya makita nato nga lugar nga atong tabangan atong sikataw, tabangan nato siya. Labi na sa katong ehemplo na ko sa igsoon. Para siya makabayad. Kay kung ang ato ang pagtuo nga magampo kita unya tubagon kita diretso niya na ma-disappoint lang kita, no? Magmahay lang kita sa Ginoo. Kay dili ngon ana ang Ginoo magtubag ka nato, no? Makita man nimo ni sa Salmo 71 bersikulo 14, no? Apan ako maglaom kanunay kanimo ug mosamot gayud ang pagdayeg ko kanimo, no? Sa kadugayon nga mahatag sa Ginoo ang kanang tubag sa iyang pagampo. Ni samot ko no ang iyang pagdayeg sa Ginoo kay hibalo siya nga giatiman siya sa Ginoo ug nahibalo siya dili ingon na kasayon. Pagtubag sa Ginoo kay daghan ang giatiman sa Ginoo sa atong pagampo. Sa bersikulo 7 sa kanang kapitulo 37 sa Salmo gihapon, pabuta nga ang Ginoo mooy mulihok pagulat kaniya uban og pailob, no? Magpailob ko na. Pabuta ang Ginoo mulihok. Nayusay bitaw ka ng persistent yet nga prayer. Hala, sige yun. But brothers and sisters, nayusay po akong ikaistorya ninyo. Nayusay mundang sa ta. Ingino na to ang Ginoo nga, Lord, ikaw sa Lord be. Undang sa akong Lord, ikaw na po. Nayusay sige lang kita, sige. Bisag atiman na sa Ginoo. Sige lang yapon, kulang atong pagsalig sa Ginoo. Ingina ko no Ginoo, Lord, sa akong giampo nimo, Lord, ikaw sa kuno be. Kay basin ang akong kanunay pagampo nimo ug kanunay po persistent na ko nga prayer akong gatabangan ta ka ug atimanon nako ato nako tong mga tawo nga na hingtundan ini basin og negative na nun ang resulta tungod sa akong pagka sobra ra pud nga makulit. Insang ikaw kuno Ginoo, no? Og si Jesus nagaingon ka nato ang atong pagtuo ba, makita ba nato kung ang ato ang Ginoo moabot pag-usab sa iyang ikaduhang pagbalik, basin og nangadiskurahin na kita, basig nagundang na kita, basin og nagmahay na kita, basig nigundang na kita pagampo. Brothers and sisters, mo kani nga panagingnan sa Ginoo, si Jesus nga naghatag ka nato nga dili sayon, no? Sa ato ang kaugalingon nga ato lang basta-bastahon ang atong pagtuo, ang atong relasyon sa Ginoo ug ang promesa sa Ginoo sa ato sa kinabuhing dayon. Siya ayaw pagkadiskurahe. Ngano man madiskurahin man kita, ngano mawad-an man kita sa paglaom, nga ang atong pagtuo, brothers and sisters, nga makanunayan, iawhag makita sa Ginoo nga magsalig kaniya. Dili nato kalimtan ug magpasinsya kita kung sa gali sa atong pagpaabot, no? Nagid moabot magayod ang kalaay. Moabot magayod, brothers and sisters, kanana ang diskurahe. So naagayod kitang makanunayan. Ipadayon yun nato ang ato ang makanunayan sa pagampo nga, brothers and sisters, puno og pagsalig sa ato ang Ginoo sama sa iyang gihatag kanato sa atong niaging ebanghelyo. Atong pagampo, brothers and sisters, sa ngalan sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ayaw kalimot og pag-like ug subscribe sa atong video, o ayaw sab kalimot og pagtabang sa ato ang kalihukan nining atong light them with my word